Maayong adlaw, mga bata. Ania na pud kita aron makakat-on og bag-ong mga matang sa pulingan. Karon atong pagatun-an kung unsa ang pandayagon nga pulingan o demonstrative pronoun o di katino nga pulingan or indefinite pronoun. So, ang pandayagon nga pulingan or demonstrative pronoun, makatabang kini sa pagtudlo sa insaktong lokasyon o destinasyon sa usa ka butang o lugar. Ang pangdayagon nga pulingan or demonstrative pronoun, aduna na siya'y mga matang. Una, mao ang "kini ang". "Kini ang", gamito na siya kung usa lang ka butang ang gigunitan sa nag-istorya o usa lang ka lugar kung diin anaa ang nag-istorya. Pananglitan, "Kini ang ballpen." Ikaduha, mao ang "kini ang mga". "Kini ang mga", gamito na siya kung duha o daghan ang butang nga gigunitan sa nag-istorya o kung daghan ang lugar kung diin naa ang nag-istorya. So pananglitan, "Kini ang mga ballpen." Sunod, mao ang "kana ang". "Kana ang", gamito na siya kung ang usa ka butang dili kaayo layo sa nag-istorya. Pananglitan, "Kana ang libro ni Cyril." Sunod, mao ang "kana ang mga". "Kana ang mga", gamito na siya kung duha o daghan ang mga butang o lugar nga dili kaayo layo sa nag-istorya. So pananglitan, "Kana ang mga iring ni Cyril." Ikatulo, aw sunod, mao ang "kadto ang". "Kadto ang", gamito na siya kung ang usa ka butang o lugar layo kayo sa nag-istorya. Pananglitan, "Kadto ang langgam." Last, o ang pinakaulahi, mao ang "kadto ang mga". "Kadto ang mga", gamito na siya kung duha o daghan ang mga butang o lugar nga layo kaayo sa nag-istorya. Pananglitan, "Kadto ang mga langgam." Sunod, mao ang di katino nga pulingan or indefinite pronoun. Ang di katino nga pulingan, mao ni siya ang pulingan nga nagbase sa usa ka tawo o butang nga dili piho or specific. Mao ni siya ang mga English nga words nga gi-translate ngadto sa Cebuano. So, one is all or tanan sa Cebuano. Another or uban pa sa Cebuano. Any, bisan kinsa. Anybody, bisan kinsa. Anyone, bisan kinsa. Anything, bisan unsa. Each, matag usa. Everybody, tanan. Everyone, tanan. Everything, tanan. Few, gamay. Many, daghan. Nobody, walay tawo. None, wala. One, usa. Several, daghan. Some, pipila. Somebody, usa ka tawo, ug someone, uban. Mao ra to siya. Daghang salamat sa pagpaminaw ug hinaot kamo adunay nakat-unan sa ato ang pagtuon karong adlaw.